Nay, unsay day ng SARS? Nganong daghan man ang nagistorya, anak? Sakit na do. Sakit nga makamatay. Nga wala pa'y tambal. Agay, sakit sa akong uoy. Murag babuak. Ipacheck ta na sa doktor dong. Murag dugay-dugay na ba? Agay, sakit na sa akong tiyan, oy. Ato nang itawag ang doktor kagapi sa radyo ukay. Makatabang siya, anak. Sa modernong panahon karon, di kinahanglan ang pag-amping sa panglawas. Mahal ang tambal, mahal magpa-ospital. Pakisayod kabahin sa imong balatian. Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa kahahinan. Good morning. Good morning. Kami ako si Dr. Kagape. Kauban ako, Dr. Kagape. Mga doktor sa kahaginan. So, Dr. Kagape. Good morning sa ato ang news anchor. Dennis Rivera Lazo, among gisundan. Station Manager Roy Johnson. Ug Sir Engineer Ronil Mandresa. Mga to ang engineer sa atong booth. Engineer sa atong booth. Doktor sa kahanginan, kung naamoy mga pangutana or naamoy mga greeting, pwede mo mag-contact sa 0991-215-3123. Sa Bunako, 0991-215-3123. Pwede mo mag-text sa AMUA, naapod ni Facebook Live. Pwede mo mag-tune in. Pwede mo mag-read dito. Dito ang mga pangutana. Imuhang clinic. Nasa UM Multitest, Monday to Friday, 8 a.m. to 12 noon. So, mo-text mo sa akong secretary. 0995-221-8007. Magpa-appointment or kung mag-inquire. Okay, so medyo na-busy ko diri sa Facebook Live nato na buhaton diri. Daghan nag-arte-arte ang ato ang Facebook Live. Na medyo nakuan siya ba na high-tech na ta. So, Ano ang mga greetings? Amo anang gina-flash diri, ha? Pwede mo mag-shoutout dira. A-flash sa ato ang pwede mo mag-greet og happy birthday. Wala may bayad na kung makita mo diri sa Facebook Live. Pwede may mga pangutana. Pwede mo pwede mo, maski unsa, wala may judgment diri. Okay, so may buntag Sir Ronil, medyo kusog ang feedback diri. So madunggan diri. So kanang ang atong karon, topic karon kay kung naay mga dugo sa plema, TB ba na dayon? So mo na siya ang atong pangutana. Tinuod ba na siya? Siyempre, mahadlok ta, no? Pag mag-ubo, na ay plema. Tapos nagdugo pag yun. Okay. So, gikan gihapon na sa in-house doctor. Muna siyang libro. Dr. Edward Kagape Sr. Kani ang amo ang ginabasa kay ang Cebuano version. Okay, wala na siya karon ha, di na. Photocopy na lang ni kay nahurot na gyud, nahurot na mi og copy ani. Wala sa English na siya karon. English na lang ang nabilin. So, punta sa pasiuna. Pasiuna. Sa na-introduction. Pasiuna. Ang dugo diha sa plema kasagaran gumikan sa tuberculosis sa baga. Okay, so niya siya kasagaran ha, dili tanan. Apan adunay ubang mga balatian nga magpakita gihapon og dugo sa plema. Ang tuyo ni ining chapter kapitulo mao ang pagpakita og kalainan sa simptoma nga may kalabutan sa dugo diha sa plema aron sa pagsuta sa tinuod nga hinungdan. Ang magbabasa ipahamatngunan nga ang pag-diagnose diha ra gyud sa kahana sa doktor ug busa ang pagkakinahanglan sa pagkonsulta. So always good na. Ang ending good always kay magpa-check up. Good. So syempre diagnose gyud siya in-house doctor no para maka-help mag-diagnose pod. Pero ang gyud ana pa-check up gyud ka sa doktor.
So, ang una, kung naay dugo sa plema, human na ay hilanat sa hapon or kanang gabi, no? Nadira ang hilanat. Kanahin yung mapansin sa balay. Mm. May dugo sa plema pero nahihilanat sa hapon. Sa kaya na siya. Ubo nga dala ug dalag nga plema nga dunay dugo nga sa kalahian mo resulta sa daghan nga pagdugo kini gitawag nga hemoptysis. Kung daghan na gyud, no? So, mo siya yung medical term. Tawagan niya hemoptysis. Dunay hilanat sa hapon, pagkunhod sa timbang, pagbaba sa timbang. Walay gana mukaon ug kaluya sa lawas. Diagnosis ana posible na akay tuberculosis sa baga. So, kung sa Pilipinas ano siyang pinaka-common na unahon sa doktor kung nakakay mga sintomas na ingadto. Kay kana siyang endemic sa Endemic sa Philippines. Pilipinas, pasabot. Kana siyang Kita tanan exposed. exposed sa tuberculosis. So, tanan na nangingana na sintomas, ubo, nanaydugo, sakit ang likod, nahilanat. Weight loss, no? Especially kung ang pani mo, ang ubo kay medyo dugay-dugay na, mga more than 3 weeks na. Ang unahon sa doktor is TB gina siya. Okay? Wala nilahin. Unahon gina niya siya i-test kung TB ba o dili. Mauwi lang pinakaunang nasa una-una sa doktor sa Pilipinas. Okay? Kung karaing lugar pa ta, lahat ito ilang unahon. Dahil lang unahon, ang ilang first unahon, lang cancer. Dili sa tuwa, lahi sa tuwa. TB atong unahon. TB. Okay? At least na at least ang TB kaya sa ang hinungdan sa TB, bacteria. So infection siya. So mas treatable siya. So pwede siya matreat Pwede kaysa lung matreat. cancer na medyo matreat siya pero Depende sa stage. depende sa stage tapos daghan pa kay buhaton. So kung ang tawag sa sa bacteria no na involve aning TB, Mycobacterium tuberculosis. Mo na So siya. kung namoy exam sa eskwelahan, muna siya ang Mycobacterium tuberculosis. pangalan sa atuang bakterya sa TB. So, ang tambal ana Isang tambal kaya na. sa ang tambal ana naatay mga ano na di ba? Sa na to updated na tambal Updated na karon. tambal karon. Kay Kahit kani na. unsang year pa man gud ni ang kay daddy. Kay daddy na libro. 2003. 2003, so nakatay ligas sa 23 years. Medyo nung po to. So, updated na karon, no? Ang tambal kay kanang combination siya na di ba kanang dako kayo na tableta, i-compute na siya base sa inyong timbang, no? So, ang first line yun na na treatment kay combination na siya sa isoniazid, rifampin, pyrazinamide, and ethambutol. Muna siyang kinaraan. Napay pag-ugit karon. I'm not sure kung implement na bata sa mga pulmonologist kung unsang first line karon. Napay bago and it involves na gikambyo ang katong tambal na karaan. Wala na ang I think isoniazid. Tingnan natin. Sa updated na na treatment regimen, naana siya bedaquiline na siya, no? Kung samot na kung mga resistant, kaya daghan ng rifampin resistant. Rifampicin niya yung wala. Yun, no?
Ay, bago pa. Tanggal na nila na ay mga ito. Kay, syempre, no, hindi man ta expert ani. So, ang sa una, 6 months regimen, no? Katong upat. Tapos, continuation phase na lang sa isoniazid and rifampin. Karon nag-add, itanggal na ang ethambutol, ilisdan o moxifloxacin. Okay, so yan kay mga ano, wala ko kabalo kung WHO ni siya implement na sa Pilipinas, pero sa karon na sila yung mga World Health Organization, no? So usually mauman gud na ang ato ang gina-follow or mag-agi pa man gud na o process before nato i-implement, no? So kung naatay mga naminaw diri gikan sa ato ang mga health centers, sa mga health centers i-update pod me kung gina-implement na mading bago. na especially mga diseases na infectious diseases specialist. Ano na siya? Oxyfloxacin na siya. Dili na ethambutol. I-cambio nila kay ang pasabutan ng resistance kung gusto lang ninyo balaan is sige gamit sa drugs, sige gamit sa antibiotic. Ang katong mga kagaw na supposedly na mamatay atong niyato na klaseng tambal, antibiotic, di na siya mamatay. Di na siya matablan. Unang ganang ginapanghatag niyo sa baboy sa mga manok na amoxicillin, wala na siya sa tao, di na siya sa tao. Okay, so Wala na gitikon ang ato ang mga kagaw. Di na so, siya effective. So usually kung kanang mga kagaw na usually mag-respond sa amoxicillin na anay mga bag-o na tambal ana, no, na combination or lahi na gyud na klase nga tambal. So ang mga laboratorio na buhaton, no, kung magpa-check up mo, dili mo matingala kung mag-request og x-ray, no, o kanang sa to sputum exam. sputum exam, no? Na kanang ano, saan ang tawag karon sa gina-test nila sa TB? Dili naman most of the time Manto, hindi naman to. wala naman Hindi ko sure saan na yung ginapasabot. nakalimot ko sa ang tawag ato. Yeah. So, aside sa kanang mag-sputum exam na ay tawag na kalimot ko yung sa tawag ato. basta mo na. So, natay libre na sa government. Sa mga government na O katong mga private hospitals na puy libre na ay programa ang government na i-either sputum exam ka or chest x-ray depending sa imong magpareseta lang ka sa doktor, ang laboratory na siya, libre na siya. Dili na nimo kailangan bayad kay mo ng program sa government nato. Pati ang tambal. Pati ang tambal na sa health center. Although kailangan siya nimo matog health center every week man siguro to, directly observe therapy. Pero manghatag na sila tambal para at least i-monitor ka nila, tapos dili nimo ma-miss ang ginainom kay usually 6 months to 9 months na siya, depende sa imong severity o sa resistance. So katulad mo dito sa kung naamoy nga na problema na gignan na basig TB bagyo daw, possible na positive ka na labaw naging mo ang family na siya'y history of TB sa inyong balay, ako kayong posibilidad na kamusad Mga kauban sa balay. kauban sa balay.
kanang labaw na kanang bayat kayo na sigarilyo. Samot na kung nagasigarilyo ka na mga tigulang sa no mas dali matakdan. So Mga immunocompromised. kanay nga na ato na mag doktor na may mga libre ang test, libre ang basta kasi sa public sa private. Okay? Gene expert ang tawag. Ano gihapon siya? Plema gihapon, no? Pero gene expert ang tawag. So i-test na siya for atong organism. Kay daghan na pud og drug resistant na no? So ayaw gyud magpa-check up gyud ta kay daghan libre. Even sa mga kanang mga probinsya, no? Kanang sa mga layo. Mutana gyud ta sa atong mga health centers kay libre ang kanang laboratory, libre pud ang tambal. So good morning kay Tita Agna Valencia Lovely. Morning, tita. Good morning. Medyo delayed niya to ang Messages. diri sa Facebook Live kay ambot nga ni siya delayed ni siya diri. So, di man pod hinay ang internet. So makita lang namon ni siya nagkarit-karit lang dugay na day. 2 minutes ago. 3 minutes ago. Okay, good morning Tita. So salamat sa nato diri. Pagpaminaw sa mo ang mga storyang way kahumanan. Kung wala pa ni time limit, uptan gyud tag alas 12. Sige. Kani, ang sunod na condition nga pwede pod mag-present og dugo sa plema, magbaba sa timbang ug naay chest pain. So na chest pain na siya karon. Wala na hilanat, no? Naay dugo ang plema. Naapod siya weight loss sama sa TB pero walay hilanat. Tapos kanina ay chest pain. So nagkasakit ang dughan. Sakit ang dughan. Kung wala ko sabot unsang chest pain. Ang pagkunhod sa timbang sundan sa dugo sa plema unya may historya sa pagpanabako. Okay, so sa mga nagasigarilyo o kaluya sa lawas sundan pagyud sa sakit sa dughan ug likod. Ang ubang mga pasyente dili mo pakita og dugo sa plema. So dili tanan magnaay dugo sa plema dayon. Ang uban usab madiskobrehan lang sa regular nga X-ray, no? So usually basta kanto no na ay mga kibati lalo na kung naay sakit sa dughan, sa likod, no? Ubo or kanang loss of weight, kanang magbaba ang timbang. Pwede gid ana sa X-ray lang usa, no? Kay unsa ang makit-an dira posible, no? Unsa ang gina-consider nato ni ani. Ito first day mo giingon ganina. Unsa man to? Cancer sa baga. Cancer sa baga. Chest pain, weight loss, naay dugo, pagpupo, no? Although dili tanan naay dugo. Dili po tanan mag chest pain. Dili po Less tanan. na siya last na siya na Actually pag advance na, no? Or pag medyo dako na ang atong lesion. So X-ray para tan-awon, no? Especially kung naay history na sigarilyo. dugay na sigarilyo, dugay ang tabako or na history. Second hand smoke, no? Second hand smoking. Kung naay nagasigarilyo sa balay. Mas dangerous ang second hand smoking. Okay? So kung tayo lang na naguna-una mo na wala man mo sigarilyo, di man mo gasigarilyo, pero gasigarilyo mo ang asawa, imong papa, mama, igsoon, unya na ka dito, mas ikaw ang kanang gadili gasigarilyo, mas ikaw ang mahimong At risk. na high risk for lung cancer kaysa katong gasigarilyo. Nakuha ninyo. Wala po guningon na magsigarilyo na lang mo kay para di mo magka-lung cancer. Kay Naapoy ubang cancers na at risk. napod. Kung nagasigarilyo. Siyempre, dili man siya healthy. Daghan ang risk ka sa sigarilyo pero isa dito, lung cancer. Oo. Pero kung ikaw mismo, kanang dili ka nagasigarilyo, manay nagasigarilyo, at risk yun ka o kanang
cancer. So ha? kana mga kasigirilyo ka, tapos imo mga bata na dito permente, mas dako ay lang chance na magka-lung cancer sila kaysa ikaw. So imagine, munang daghan kay mga ordinances and laws diri sa Davao na bawal magsigarilyo sa public places na lang yung designated areas. Na may kaayo na designated areas, no? Kay ang goal siguro po na eventually mas mugamay ang magsigarilyo, no? Magsiksik mo din to. Kung kabalo lang mo kung saan dako kayong risk sa lung cancer, dili na mo ganahan magsigarilyo. Kay late na siya makitaan. Sa sigarilyo lang ba ni siya? Ano naman karon? Uso man ang vape karon. Ang vape po, tapil lang ng vape. Bill ang vape, ha? Mas- Naapod na yung nicotine. Naay mas problem sa vape, popcorn lang ang tawag Popcorn na lang, niya. no? Sama ng popcorn lang. O, dili na Dili nagasarado. Okay, di ba ang lungs na murag balloon, no? Pag inhale, exhale ta, mura siyang balloon na mo inflate, mo deflate. Popcorn lang, saman ang popcorn. Di ba? Sa pag inflate, deflate ba ang popcorn? Dili. Mangitatag picture sa Di ba pop. itag picture? Kay, masang problema sa popcorn lang. Ang treatment na kay lung transplant, asa man ta mangitag lungs pang transplant. No? Siyempre, mas lisod siya, no, na problem. So, anything na tawag ana, foreign body, you know, anything na atong gina-intake na dili good sa ato ang lawas, na ginay consequences. Pwedeng dili dayon karon, pero dili na to bulaton, ayan. Ito na, pakita na to sa Popcorn ila ang popcorn lang. Wala na, picture sa popcorn lang diri. Mm. Ang normal na lungs, no? Normal na lungs kay it's more black. Kay hangin man na siya, di ba? Sumot na kay, di ba? Kung mag-x-ray ta, ingnon, hingaglalom, inhale kay, ibig sabihin, gusto na to, mo inflate siya kay na ay hangin. So, ideally, mas daghan ang black na areas. Ang popcorn lungs, tanawon na to diri sa ato ang Facebook Live, puti na siya. Puti sa Halos tanan. tanan. So, wala na hangin makasulod. So, ang normal lang, Ang normal lang, sige, kita po na to para ma-compare side by side, no? O na siya ang damage na ginabuhat pag nag-vape. Ikubaon niya. Lungs. Layo kaayo, tapad na mo sa Facebook Live ang popcorn lungs. kadili lang kay di ang- na ko matapad ang inay pa kay kuaning. So, man siyang normal lang Normal na lang itom, di ba? Itom siya kay hangin. versus popcorn Hangin lang. mostly versus ang popcorn lang Mo na siya. puti. Layo kayo. Layo kaayo, no? Asang layo ah. Kay walay hangin makasulod. So, lang transplant lang makaayo ani. Transplant na siya. Di na siya maayo o ka nang magtambal or magano. Okay. So, unta mahadlok mo para hindi na mo mag-vape. Ngita gyud sakit sa lawas ba? Kita sa sakit sa lawas. Kay kanang vape baya daghan kay nag-problem pod. Kaabi ninyo kon kay na murag benign lang dili siya na Abi nila ay ano lang vape lang ta kay kumot na ay mga Flavors. flavors. pura lang siya gano. Oh. Pero daghan day sa Same. problema. Same ra siya kadelikado. Social if lang not sa tanawon. more. Oo. Kaya syempre, bago-bago pa siya, wala pa kaayo na studihan katong mga long-term effects yun. No? Pero, early on, na yung mga naka-experience yun o kaning popcorn lungs. No? Na kinahanglan na yun og transplant. So, segue ra taan na kay lung cancer man ang ato ang giistoryahan. No? So sa daw tambal sa lung cancer. Work up sa ata, check Work up sa no? day oh. So, kani, ano gihapon ang katong plema or kanang iluwaan, no, na plema test siya, submit siya, sputum, specimen. X-ray, ang pinaka-basic usa, depende sa result sa X-ray,
request og CT scan para makita ng extent yun, no? Kay ang staging ani sa lung cancer kay depende sa kadakon Kung nikalat na ba siya, o kung Clay? ikalat na pa siya sa laing areas. So, diha makitaan sa CT scan. Ang treatment, ani, no? Depende sa kadakon Hmm. sa ang ginabuhat karon. Nakabutang di total lobectomy, tanggalon tong lobe. So, i-continue lang nato ng yung treatment. Tapos, balik lang ta for a few messages. Dr. Kagapi ni, Dr. sa Kanginan. O karon, balik sa atong makalingaw ug matulun-anon nga tulumanon sa radyo. Doktor sa kahanginan. Kauban ang inila ug patikan nga doktor. Dr. Edward R. Kagape. May buntag, May baliktag buntag. sa ato ang programa, Dr. Kagape ni ug Dr. Francesca Nunez Kagape. Ato ang kauban karon si Sir Ronel Mandresa, mo na ato ang engineer sa booth. Station manager si Sir Roy Johnson. So, bago na ito mga pangutanan diri sa ato ang cellphone. Ang number di sa cellphone, sa ito? 0991-215-3123. Again, 0991-215-3123.
Okay, so ito bago na tutuon sa itong pangutana diri. Pangutana. Naatay pangutana diri sa text. Ikan kay texter 6633 Ang last number. ang number. Morning, Doc. Solid listener from Turil. Boots Somoza. Okay, Boots Somoza. May buntag. 52 years old na. Asko, Doc, ba nga naman ni ang ako ubo? Mukalit lang manig katul. Tungang gabi Mauna, magsigig ko dala-dala og tubig. Dugay naman ni pero wala ko'y ubudo. Kana lang jud ang katul ba? Inig abog mo atake jud ang katul. Usahay dili ko makatulog og karat na kaayo. Usa mo inom og cetirizine. Medyo makatulog na ko kana lang, Dok. Salamat. Okay, so salamat sa si subaybay sa to si Ma'am Boots Sumozat. Dugay naman nato na siya ng listener. So usually ang kanana niya allergic cough na siya, na-irritate ang imong airway. Samot na naingon niya na ano daw kung dust na abog, no? Common na allergen. So isa pud ka allergen is bugnaw sa gabi. Okay, so mura gyapon na siya kanang naitao na allergy sa bugnaw, allergy sa init, changes in the weather temperature. So atakiyon ka ana. Siyempre, ang imong ginaano lang is pinaka is warm water. Warm water. Warm lang ka na water, butahan lang nimong salt gamay para dili mo katol. Tapos sa honey, pwede pa na honey. Pero daghan kay quick na honey karon, no? Sugar lang. Sugar lang di ay. Misking nasa garap. Tanan mo nasa garap o nasa supermarket. Supermarket. Nakapag yung mga plastic kana to sa supermarket. Okay, so kana siya ang buhaton ni mga nakatulang walay lain napoy mga cetirizine na tambal, pwede pud to. Pwede pud siya na iuban na GERD na pasabot Sa lang GERD ng gastroesophageal reflux disease. So ang acid gikan sa tiyan saka sa esophagus Pagyanan sa iyong pagkaon. paadto sa ang tutunlan, no? Kaya kahit gabi man bugnaw, Busog kayo. busog kaayo, maghigda-higda. So pwede kato ang naga-irritate sa atong tutunlan o reflex man na ang coughing, no? So kung naay either maka-irritate diha, kaya naay reflex, response sa atong lawas, iubo, igawas, no? So mo na siya ang kuan, pwede na siya GERD. So ibisigahan na siya, pero usually pag inalagid ang imong ibati, allergic cough lang na, walay ka balakan. Pero kung naay plema ni gawas, may plema or dugi na kayo, sakit ang likod or nagasingot sa gabi, bising bugnaw, Kasi walay ubo na kanang ubog yun. Pero naay coughing reflex, naay pag-ubo, o maski way plema, pa x-ray. Kung i-limpyo po ang surroundings, no? Kay basig abog yun. Kaya kung dili matanggal ang abog, dili po ta magundang og allergic cough, dili po magundang og reflex, no? Ang ato ang tutunlan. So daghan mga posible na first siguro is katong i-check ang mga makakos og allergic reaction. Okay, so salamat kayo sa pag-text, Ma'am Boots Somoza. Ito ang regular listener na siya sa text siya ni Naapod tayo isa pa kapangutana. Napaday. Isa to. Kaya kabalo ko marag mag-move on na. Lubos-lubosan na lang. Kaya dugay-dugay po walay ga text kaayo diri. Mas more ta sa Facebook Live. So at least nabuhi ning ato ang cellphone. Good morning, Doc. Gikan ni kay texter 1509. 1509. Good morning, Doc. Ask lang ko, makadaot ba sa kidney ang pagsigi inom sa Celecoxib? Salamat sa pagtubag. God bless. Okay, so tanan na tambal, misking katong maintenance, inaobserbahan na siya sa doktor. Kaya kung nagataas ang imong creatinine, pasabutan na katong kidney function, pwede na siya undangon sa doktor, kambyuhan. Tanan tambal, tanan pagkaon, moagi na siya dito sa tuwang kidney or liver. That's why
dili dapat muinom kung dili kailangan. Samot na ang Celecoxib kay pain reliever man ni siya, na dili man ni siya dapat inumon og dugay, no? Okay. Kung naay pain, imbestigahan unsa ang nagakos sa pain kay i-address to siya. Ang pain reliever temporary lang na siya na alibyo. Dili na siya meant na inumon og dugay, no? So as long as ang Celecoxib i-take lang sa sakto na dose ug sa kanang guided mo sa doktor ang sa kadugay siya i-take, okay ra na siya, no? Lalo na kung wala pa kay kidney disease, no? Healthy pa ka, kana okay ra gyud na siya. Pero if naanay kidney problem daan, ina-adjust na to ang dose ana. Usually ang mga tambal na ay dose adjustment, no? Para kung sa mga naay patients na naay kidney disease. Tapos na po'y risk ka na magka-ulcer ka kung sikag inuman na NSAIDs. NSAIDs, mga pain reliever. Although kanang Celecoxib, COX-2 man na siya, kuan man na siya kanang selective. Supposedly mas less ang iyahang risk anang anang ulcers, pero nagyapon. Nagyapon gamay. By guided yun siya. Kung mag-check up mo, i-explain man na sa inyo. Kung dili i-explain, mangutan na mo, mangayo mong explanation, no? Kay usahay, sa kaadlaw-adlaw ginabuhat ba sa doktor, usahay makalimot na i-explain, no? Kay usahay mo assume na nakabalo na. Pero, mangutan na yun mo. Labaw na ka nang mag-reseta o ka ng mga pain relievers na daghan kay 30 ka buok. Pag-una na mo na. Kay ako kayang tsansa na wala na siya ipakialam sa inyo. Kay dili man na siya maintenance in taon. Maintenance ang pain reliever. Investigahan yun unsa ang cause kung anong nagasakit. So habang nag-imbestiga, naapay mga request laboratory, naapay mga observation period, no? Pwede mag-take temporarily. Pero dili na siya na mag-pain reliever na lang yun hantod. Pero kabalo ba ta sa reason nga ano na sila nagka-pain reliever? Kay Wala ka kabalo? Arthritis. most of the time, mauna siya ang rason. So, muna silang rason ng anong ginabuhat na nila maintenance, pero naay prevention na ng arthritis para dili mo samot. So, i-address yun katong main na cause. So, first cause na niya is asang uric acid. So, muna siyang bawasan ninyo ang mga laman loob, mga karne, at ano na protein, diet, high salt and high sugar, drinks, beverages. Bawasan ninyo. Bawasan ninyo ang asin sa lasa inyong pagkaon para dili siya makatake permi. So, pasangin lang ng munggo, pero in reality, ang lasa di atong munggo na niluto is grabe kaparat. Okay, ang isubak di ay kay ulad. Ulad. So, moto siyang rason. Ayaw pasagin lang ang munggo. Okay, so unsa to ganyan Padayon ta sa ka-treatment na taani sa lung cancer, no? So after sa mga kaning Okay, tama din. Naday shoutout diri kay Sir Romeo Caputolan. Good morning, Doc. Good morning. Good morning po. Salamat sa pagpaminaw. Sige pa tayo. Siyempre, una ng mga grades ay importante. Okay, padayon sa treatment sa lung cancer. So, pagkahuman sa mga laboratorio, x-ray, CT scan, cytology, kanang i-test ang kanang plema. Ginabuhat pa ba karon ang bronchial washing? Bronchial washing, dili na kayo. Ako lang bronchoscopy. Bronchoscopy ang ginabuhat. Bronchial cytology or washing. Bronchoscopy with biopsy na usually So, ang tanan ba na naay lung cancer kay operahan? So, na sa stages. Kung stage 1 and 2, pwede na siya operahan pa. Stage 3, kailangan chemotherapy.
ilag radiotherapy bago operahan. Stage 4, late na siya. Ang survival rate less than 10%. So, usually, imo na lang na siya radio. Kaya ikalat naman na siya. So, usually, ang discovery sa pasyente, nasa stage 3 na. Late mo na sila mugawas ang late mo gawas ang iyang symptoms. First, kailangan ninyo makabalaan is mamayat mo. Second na niya is na siya ubo na dili mawala. Third na gawas na tong mga inatawag na to na dugo na tong simbako. Okay, may buntag day kay Ma'am Mamayan, may buntag Doc. Kay Ana Marie Eslantayona, good morning Doc, Kagapi and Wifey, God bless that sa inyo. God bless po ma'am, salamat kayo. Kay Lilibet T. Pedregosa, good morning Doc, good morning po ma'am, salamat kayo sa inyong mga greetings diri sa atong Facebook Live. Okay, so medyo dugay-dugay gid manggawas 4 minutes, 11 minutes ago. I-refresh yun kung taman. So padayon ta dito sa tuwang lung cancer atong pagstorya ni. So, kung daghan na simptomas, pasabot, advanced na siya. Advanced na siya. Kung daghan na. Oo. Pero pag nigawas na ng simptomas na siya, late na siya. Pasabot na siya maklaro na nimo na namayat. Klaro na nimo na lahi namang gyud sa imong lawas, murag naglisod ka na, hingal na ka. Kato sila sa late stage, mao nang problema na niya. Kay pag discover sa isa ka tao dito na sa stage na dili na madala. Okay, so prevention is key gyud. Ang number 1 prevention is stop smoking. Ayaw gyud og sugod, no? So good. May napabay naminaw diri nga bata-bata pa, ayaw na Wala lang siguro kay EM naman ta. Ayaw na lang yun sugod. Pero kung nakasugod na, undang. No, maugid na siya. Prevention yun gihapon. Kay ang early lung cancer, wala pa yung simptomas. No, murag dugay pag yun na maibalan. Dili man po recommended na magsige og x-ray, no, para mag-check na cancer na ba ko. Magsige tag x-ray. Dili po siya recommended. Dili po kay ang x-ray maka-lung cancer po. Lung cancer kung sige ka-expose sa radiation. Sige ka-expose sa radiation, maka-cancer po na siya. Muna siya, dili ka permanently mag-x-ray sa isa ka year. Itako kayong chances magka-thyroid or lung or breast cancer ka kung sikag ingana. Okay. Natay follow-up question gikan kay Boots Somoza. Nana kudok ba unsay simptomas sa baba og sugar ug taas sa sugar? Kay ako experience kay malipong ko tapos panington ug bugnaw. Dili ko ma-relieve kung dili ko magkaon asukal sa ako maulian. Sa mana siya dok, baba or taas? Baba imong sugar, pasagutan na. Pag mangurog, kunya magpaningot, baba ang sugar. Lipong, lightheaded. Lipong, no? Mo nang ginagamit sa uban is glucometer katong natay either injection sa finger, i-read sa machine or gamay na machine or kanang inikit na lang sa imong skin. Tapos karon no bag-o na dili na Dikit na kinahanglan magtusok. dikit na lang sa skin tapos sa cellphone nimo yung ma-read ang imong sugar. High-tech na takaron. High-tech na takaron. Oo. Kung di mo ginala itong tusok-tusok. Wala na katong everyday na tusok-tusok. Ginagamit gihapon to, pwede gihapon. Pwede gihapon to. Daghan nag-options. Sige na options ka ng hadlok dagom. Nana siya patch diri butang sa imong arm. Tapos i-send niya ang messages, ang iyang signal, reading dito sa cellphone mo na app. Okay, Nana siya ingana. So, barato na siya karon. Nasa ba 3,000? Considered barato, okay. Considered barato kay katong Kaysa ka na. computer pod murag mao-mao na. Tapos everyday Streets. tusok.
So ang importante diha tan-awon gyud ang sugar, no? Kay syempre, ang importante man nakabalo mo sa mga simptomas, no? Pero i-monitor, no, kay kinahanglan man na siya i-treat, no? Or mag-guide mo sa doktor o sa ang buhaton. Okay? Samot na kung medyo edaran na, no? 52 years old, naaba mo history na diabetic sa family, lifestyle po, no? Kamusta ang inyong sedentary ba? Kanang pirmi lang nakalingkod, naabay paglihok-lihok, no? Naabay exercise, o kanang mga uban pa na mga lifestyle, no? Na mga practices. So, ano sa ba mo last nagpa-check up? Unsa ang result sa last ninyo na sugar? Dapat every 3 months na siya, ha? Every 3 months. Na ay check up, no? Sa Kung na kay diabetes ba, kung na kay diabetes or high blood, every 3 months na siya. Otherwise, every 6 months ka sa doktor nimo. Tapos, syempre, dili po recommended na kanang magkaon og asukal. Kung baba na gyud kaayo, no? First aid siya. Pero mag-guide man mo sa doktor unsaon pag-avoid na kanang baba kaayo ang sugar. Pag nga na gani labaw nag-insulin ka, gagamit kag insulin, kailangan siya i-glucometer or katong monitoring yun. Patch. Oo. So, mag-check yun ta, no? Kay basig dili na effective ang tambal ninyo or basig dili siya ang timing ba sa tibuok adlaw, basig na ay mga time dito na naagyud mo baba ang sugar. So, timplahon na siya, no? Kung ang pila ang dose, kanusa, important yun na ma-guide mo sa doktor ninyo about ana. Okay? Okay. So, ito na, na pera, stage 1 and 2, pwede pa, mag-opera. pwede pa man ang 3 pero mag-chemo. Chemo ka bago. Chemo radio. Bago operahan. Bago operahan. Ang 4 is, ang una. Kalat na. Ano tayong mga greetings? Okay. Na-rate naman nato ko karon. Refresh pa tayo usap. Tayong mga new greetings. Sige. So, pag ang ubo kay kanang grabe gyud ang ubo, no, na kanang murag tayo uban makasukan. Grabe gyud ang pag-try og expel. Tapos naay dugo mo gawas na apil. Sama na siya. Kung ang plema nga may dugo uban sa grabe nga ugahi nga ubo human sa pag-ubo na ay dugo. Usahay madaghan ang dugo nga mugawas. Kung ang pasyente hinabako maoy dakong hinungdan. Pero ang diagnosis ana kay acute bronchiectasis. So, naay pag-inflammation, yanan sa imong hangin. Diri dapit sa taas. No, so naay irritation, naay bug, diha mo naay dugo after. So nasamad siya, no? Okay, grabe sa pagpwersa. So unsa ang ana, buhaton ana mag check up yun dayon, no? Kay naay uban na magdako na mga blood vessels ang magsamad, ang magdugo. Pwedeng lisod siya na magundang. So i-check na siya. Usually hatagan na og tranexamic acid para magundang tong dugo. Pero kinahanglan makit-an gyud siya no kung sa angko. So usually silipon na siya para So, mahiwalaan. dagan na siya, pwede naay bukol diha, naay irritation, na siya ay varices, kung depende sa sa imong bisyo, kung usog ka mo inom og alcohol, liver cirrhosis. Dili diya dapit ang varices pero buhol sila diya. Samot na kung forceful kaayo, grabe gyud ang ubo, no? Pwede siya X-ray gihapon na siya, bronchoscopy, pwede gyud mag-CT scan tanawon, no? Kay ang cancer dili lang ang cancer sa nagasigarilyo, dili lang siya sa lungs, pwede pud sa throat, no? Pwede pud siya sa dila.
na pangit kaayo ng mga pictures dira sa ano no, sa packaging sa mga sigarilyo. Na Kaya sa sila- mga ano, nga nang naong atong posible na mga hitabo. So, dili na siya ano ha, na kanang basihan na dili pa man ko inanhin, pwede pa ko magsigarilyo. Daghan pa ang pwede na risk anang sigarilyo, no? Ang sigarilyo gubaon niya katong di ba sa lungs nato na yung mga gagmay na cells na yung mga bubuto, no? Mauna sila ang mag-flush out sa mga toxins, sa mga infection, no? Sa mga allergens, flush out niya gikan sa lungs. Habang gasigarilyo ka, mamatay na sila na cells kanang murag mga buhok gamay. So wala na mo expel. So kung naay musulod sa lungs, kato either allergens, mga toxins, no? Dili na niya ma-expel, dili niya ma-flush out kay wala na tong mga cells na mo flush out sa ilaha. So tanan posible na maka-affect sa lungs. Mas vulnerable yun, mas high risk yun mo kumpara sa kanang dili nga sigarilyo. Adri pangutaan na kay Sir Rico Pintor. Posible ba dok na naay connection ng pagpa-inject og COVID vaccine sa sobra kadaghan ng naka-CKD karon? Sa karon man gud no studies na nakita na naay connection sa CKD sa COVID vaccine. Okay, usually ang connection sa CKD karon is secondary to diabetes or sa taas ang high blood pressure na dili gina-control. So, unsa man ang cause ng mga high blood pressure, diabetes na dili controlled? Siyempre, ato mga fast foods. Muna siya mga Coke, mga Pepsi. Dili ni sponsored. Coke, Katong Pepsi, RC, usa Pepsi Cola, sa patong kondya. ba to uban? Ah, Ana sila mga high sugar. high sugar, nauso naman karon ng Energy drinks. energy drinks. Grabe ka high sugar, Makaguba no? sa Makagubag yun na siya sa skin. kidney. Actually, ang COVID vaccine, recommended siya sa mga naay kidney disease, naay CKD. Kaya high risk man sila, no? So recommended siya actually sa current nato na mga recommendation studies. Ang pangutana kung ang COVID vaccine makakos ba o kanang chronic kidney disease, wala pa yung studies about that. Wala pa sa... Pero based dito sa recommendations, gina-recommend ang COVID vaccine. Okay. Regular man na sila na nagapa-dialysis, so naagid sila dito, no? So, prone good sila, madali sila matakdan. Okay. COVID. Kay immunocompromised man sila. So, for now, Salamat kay sa pangutana sa Rico Pintor. Salamat po na na clarify nato ni kay ang uso gud na daghan kay CKD karon is lifestyle fast food. Fast food. Daghan kay sugar sa tuang coffee karon, ato mga frap. Kanang mga coffee, kanang mga matcha, isa po guilty. Guilty ta na kanang no? Pero everything in moderation, no? Samot na kung high risk mo inyong parents na ay diabetes, na ay high blood, no? Mag-regular kita og check up. Natoy area sa Mexico na kusog kayo mag-inom og Coke. Highest po nila ang chronic kidney disease. Coke, Sprite, and Pepsi So, products. ang kusog makakos og kidney disease kay diabetes ug high blood. Kana gyud. So kung naamoy diabetes ug high blood, mag-inom gyud mo og tambal para ana. No, dili ko mag-inom og tambal kay makaguba og kidneys. Baliktad. Kung dili mo mag-inom og tambal, ni high blood mo, diabetic mo na siyang makaguba sa kidneys. Mas tako na yung problem na di ninyo i-control. Kay dialysis gyud na siya. Within 10 years. Last greeting ta kay Ma'am Alma Arsenio. Good morning. Sa mga wafa o gwafo nga mga doktor sa kahanginan. Good morning po. Uy, pilay ko sa pagkagwapo din. Good Salamat morning kayo, po. ma'am. Salamat sa inyong pagpaminaw.
So karon na mag-ending na ta sa ato ang programa. Salamat kay sa inyo ang pagpaminaw sa ato diri sa Facebook Live, sa ato ang cellphone, sa radyo. 819 DXUM. Salamat po sa ato ang engineer kay Sir Ronel Mandresa, sa ato ang station manager kay Sir Roy Johnson, o katong atong the next nato na broadcaster na si The Great Al Hinugin. So salamat kayo. Dr. Kagapi ni mabalik mi next week. Doktor sa kahanginan.